Karon adlaw sa Lunes, obligatory memorial of Mary, Mother of the Church. Ang ebanghelyo karong adlaw naghagit ug naghupay kanato. Mahagiton ang pag-amgo nga ang pagtuman sa mga kasuguan, butang sa sagad na pakyas ako sa pagbuhat, mao ang labing ubos nga sumbanan sa pagkatinun-an. Tinuod, gitawag kita nga mulapas pa sa yanong pagkamatinumanon. Si Jesus nagtawag sa dato ug kanato sa paghatag sa tanan ug sa pagsunod kaniya. Gitawag kita nga atong ibutang ang tanan nga atong nahuptan ug ang tibuok natong kaugalingon diha sa pagpangalagad sa Dios nga mahigugmaon kitang mosakripisyo sa atong kaugalingon alang sa atong kaigsuonan. Hilabihan kadako nga tahas, apan dinhi mosulod ang kahupayan. Nasayod si Jesus nga mangayo siya ug mas labaw pa sa atong mabuhat. Busa nagpahinumdum siya kanato nga kinahanglang dili nato kinibuhaton sa atong kaugalingon lamang. Ang tanang butang posible alang sa Dios. Hatagan kita sa Dios sa grasya nga atong gikinahanglan. Sagad gipakaubos nato sa atong mahimo sa pag-alagad ug sa paghigugma. Ang grasya sa Dios magtabang kanato sa paghigugma lapas sa atong mga utlanan ug sa masuod nga pagsunod kaniya. Pamalandong. Sa akong pagkatinun-an, andam ba akong mutahan sa tibuok nakong kaugalingon ug sa tanan nga akong nahuptan ngadto sa Ginoo? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, "Hain ka ba?" Ang lalaki mitubag, "Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako." "Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka?" nangutana ang Dios. "Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo?" Ang lalaki mitubag, "Ang babayi nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini." Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, "Nganong gibuhat mo man kini?" Ang babayi mitubag, "Gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini." Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, "Tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod." Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios labing halangdon nagdayeg kanimo, nagpanalangin siya kanimo labaw sa tanang babayi sa yuta. Pagkatakos daygon ang Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios dili gayud hikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog
tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi aron pagpalingkawa sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, "Wala na sila'y bino." Si Jesus mitubag, "Babaye, ayaw akog tudloi kun unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon." Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, "Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo." Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanglinis ug tungod niini didtoy gibutang nga unom ka tadyawng bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa ka sudlan og kawhaan ngadto sa katluan ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa sulugoon, "Pun-an ninyog tubig kining mga tadyaw." Ug ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, "Kab-a ang tubig ug dad-a ngadto sa mga tinugyanan sa mga kumbira." Ug gidala nila kini ngadto kaniya ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana ug giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino, ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon pa nimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining unan niyang milagro didto sa Cana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.